Asa naman ta akong kauban man? Ganihal ko, pinaabot rin, kadawon pa. Dah, saan na may si Sir di ay? Ganihal ni pinabot sa kuwa ba? Ang sao na bini. Alas City pa akong nakamata. Naaram tayong buwang o, dugay kinaabot. Sir, pasinsa kayo sir. Muto na ko nakamata. And shoot! Lantaw-lantawa kung nabay magi motor. Kay lantaw ko speakers. Copy sir, copy. Pistol na. Dako pa nindring dapita rin, oh. Dragay ko niagi para di ko madakpan. Ngani na dragay gada ko pinoon. Nang, saan na ko niron. Ay gamitin ako mga diskarte, eh. Sir! Oh, ay nihulong sir. Hadlok na madakpan ba? Kamaya. Ali dong. Sus, kung pulisa, manguwat pag yun. Ang iyang giuwat na, utro pong manguwat. Sir, dili man doon sir. Ako atun sir. Dili. Diri ta kay mabuta kung dola siya dire. Yun rin ko pa doon. Be, tiknikan be. Itulog na to ng motor para makaingon sila na may gasolina ba? Sorry sir, dako mi sir. Aw malamang. Dakop jud ni. Nya naka-ebidensya diha. Unsa ebidensya? Lisensya pataka ra ka. Aw. Sorry sir. Nandak po ko ni sir na underage man ko. Imong edad underage. Pero imong motor kulurong. O tanawa ra guni imong signal light nabali. Kani pud imong foot brake gitaya. O napay imong motor walay washing liwat sa tagiya. Puro ra ka reklamo. Pagkas tumpa pita. Dali. Sir. Pagkas tayo. Ari sir. Sir, palot sa lang ko ni sir. Maluwi mo na ko sir. Gasakit ako tiyan sir, kalibang na kay sir. Sir, palot sa lang na sir. Kay makalibang na ron diya sir. Dili. Isulat na iyang violation. Isulat. Sir. Be, sulat. Ano ba yan, oy? Pagkainita na kayo. Be, no driver's license. Kumana na diya. Mina. Siro. Oh. Mo na kong violation? Na. Naka na. Nakon ka na maron. Dako pandi ay. Magkita ni problema kay spiker bitaw ni ko. Sir. Abi ko tulong sir, bike sir. Tudak po sir. Nakibike naman na. Oy sir, sa problema sir. Nakay problema ni sir, ha? Sabi akong problema sir nga. Inyo makong gipahunong sir. Sir, bike ra tuod na sir. Pero nakay violation sir. Kay wala ka helmet. Nya ka chinilas pagi ka. Nah, nya sir. Tako ra nyo sir. Nah. Muron. Iti na lang na sir. Iti na lang na. Iti kay bike ra man na. No helmet. Driving with no helmet. Chinilas. Okay, sir. Aray mong konsero. Muna akong konser? Oh, konser. Ay, kagamay. Nya, okay na ko, sir. Ano na? Oh, sige. Okay na. Sige. Ala, sir. Ano ato mo itong ipalusot? Kapoy di naman to dakpo ang mga bike. Taka. Apa, sir? Balikan. Sir. Yo, what's up mga pads? So, shout out kay Ate Grinda Palis og si Michael Ambo. Shout out day sa mga taga Secure o taga Minaba, ilabi na ni Bay Momon nga Bayan Biners. Lord, kita kits tapon. Shout out day sa akong magulang karon nga nasa Crusher, ilabi na sa akong magulang nga nasa Bukid, Barangay Minaba. Shout out diay og sa akong kumpare. Pre, salamat sa inyong suporta pre. Shout out and thank you pre. Og shout out kay Manuel Leonam. Og mao ra tong mga pads. Daghang salamat sa inyong suporta. Kung gusto pa mo shoutout, comment lang mo ug paki-follow na lang sa among page at paki-subscribe na lang sa among YouTube channel Into Biners. Ug mo ra tong mga pads. God bless.